Festival of Pugo. Bay, balik-balik na. Dali, magbubrata sa uma. Sige bay, tana. Senyor San Vicente, tabangi kami. Señor San Vicente, sa Diyos, tabangi kami. Mauna ni ang mga kasabutan ngayon yung pagkagarmahan kabahin sa proyekto sa atong gobyerno. Bay, di ka tamawat ang panginabuhian ani. Isalig na lang tani ni San Vicente Ferrer Bay. Wow! Nindot magudi ay ang ibuhag niya proyekto sa panggobyerno. Maugid bay. Diha sa magpagbubulig iba na giusa, anaa di ay ang abunda nga ani. Tana, magpasalamat kita o pagsaulong sa atong mahal na pastor. Viva Senyor San Vicente Ferrer! Mayaming pagkaon, pintos lutong bubuhanon. Gusto na mong kailangan ninyo, ipagkaon, ipasigato.
Daghang salamat, contingent number 39, Pintos Festival sa